ka lang. Maglawag ka sa fish. Look, pisik man ki. Big na imong fish, okay? Tuwad ka lang ha? Yay. Yapil bitaw mo diha. Hello. Wala ang sinigit. Forward with YouTube. Kung sa'yo, kabayag sa ganun sa inyo. Hello, kuki, daghan lagi na kiss. Daghan lagi na sila kiss. Sige, Niki, tagay konti. Na hi. Okay. Okay. Hi.